Ang hagit nga dala sa pandemya sa industriya sa telebisyon ang usa sa higisutan ni GMA Network Chairman ug CEO Attorney Felipe L. Gozon atol sa 21st International Cable Congress. Matud sa opisyal sa GMA nga kabahin na sa pandemya ang obligasyon ug oportunidad sa industriya sa telebisyon. Ania ang report. Sa gipahigayon nga International Cable Congress, gipaambit ni GMA Network Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon ang pagsag-ubang sa Kapuso Network sa mga hagit apil na ang obligasyon o mga oportunidad dala sa COVID-19 pandemic sa industriya sa telebisyon. Suma pa sa wa pa ang pandemya, nahimong yawi sa pagpanguna sa GMA ang halapad nga pagbag-o sa sistema sa network. Ang lig-on nga integridad sa GMA News and Public Affairs ug orihinal nga mga entertainment programs. Gipalig-on sab sa GMA and Regional TV sa paghatod sa mga nag-unang balita ug impormasyon sa mga riyon tungod kay local news matters. Gipalapdan usab ang digital terrestrial television pinaagi sa GMA Afar the Box ug GMA Now. Isip kabahin sa 70th anniversary sa GMA, gipahigayon ang labing-unang virtual reality concert nga gibidahan ni Alden Richards. Ang GMA mauna karon ang bag-ong Pinoy-anan sa National Collegiate Athletic Association o NCAA. As we mark 1 year of isolation, we also mark 1 year of innovation. We live and work in a time like no other. We all work in an industry like no other. At GMA Network, our obligation is the mission to provide superior entertainment and responsible, unbiased, and timely delivery of accurate news and information. It is also a once-in-a-generation opportunity to reconfigure our content and services. Chela Valiena, Balitang Bistak.